Okay, mayong adlaw, welcome gihapon sa atong devotional sa kabuntagon sa Pastor John Encargues gihapon. Akong i-welcome ang tanan natong bag-ong mga followers diha. Daghang salamat sa inyong pag-follow, pagsalig nini nga ministry, sa tanan nag-pray ug support nini nga ministry. Daghang kayong salamat no. Karong buntaga ako i-share ninyo ang verse sa Mark chapter 4 verse 39. Then he arose and rebuked the wind and said to the sea, "Peace, be still." And the wind ceased and there was a great calm. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang mga pulong. Nabot ba sa point sa imong kinabuhi nga kalit lang niabot ang mga unos o problema sa imong pamilya, sa imong relationship, sa imong trabaho, sa imong pag-eskwela, or asang aspect sa church ba, no, sa imong company, sa imong business. Mga sudden nga mga storms sa life. Abi mo lisod biya ihimo og desisyon once kalit kayong usa ka panghitabo. And mao niyang nahitabo ni Christ kuyog ang mga disciples. Na sila sa isa ka bangka. Kuyog ni Kristo ang mga disciples do. Kinsa ni mga disciples mga tinun-an sa tong Ginoo. So when it comes to faith, dili ni sila bintahan og pagtuo pagsalig sa Ginoo kay mga tinun-an gud sila. Taliwala sa kagabion, niabot ang kusog kayo nga unos. Hinungdan nga hapit na nalunod ang ilang bangka ay nasudlag tubig. Taliwala sa unos, nibati sila kahadlok. Imagine ha, mga expert nga mananagat sila and faithful pagid sila nga disciples sa to Ginoo, prayerful. Pero nibati sila kahadlok, nagpanik sila. Normal na sa sitwasyon nga sama niini. So ma-describe nako nga dili ni basta-basta ilang nagian. Unos nga wala sila nakapangandam and nahadlok sila baayo kay maybe ni sukod gid ni sa abilidad nila unsaon nila pagsugakod ni nga kahimtang. Abi ang mga problema usahay kalit mo abot sa tong kinabuhi, dili ta makapangandam. Maglibog ta unsay saktong desisyon dayon. Ang gibuhat sa mga disciples dinhi, ilang gipukaw ang Ginoo kay si Christ natulog lang. Na take note, taliwala sa unos, natulog lang atong Ginoo, di ba? And mo po'y pinaka-the best yung buhaton. If di ka kabalon sa buhaton, simply pag-ampo, pray. Amo ni pinaka-the best nimong buhaton, no? Ilang gipukaw din ng Ginoo. Ingon sa Ginoo, tabangi mi kay hapit na malurod na itong bangka. Abalo mo ingon ni Christ, kagamay ba sa inyohang pagtuo? Nganong nahadlok man mo? Oo. And nibangon si Kristo o iyang gisakay ang kamot o ingon siya, "Peace, be still." Nikalma ang hangin, nihunong ang balod ug and then ingon din ang mga disciples niya, grabe ning tawhanan no, bisan ang balud ug ang hangin naminaw man sa iyang tingog. Isa ka butang ato makatunan dinhi nga bisag kuyog na lang Ginoo mismo naigo gyapon sila unos. Dili garantiya nga Kristohanon ka wala nay pagsulay or basin duol kas Ginoo si kag serve sa church, faithful ka nag-serve sa Ginoo, di na garantiya nga wala nay pagsulay. Pero nakanindot lang kung naipagsulay man unya duol kas Ginoo, dili ka basta-basta matandog. Umo ni nitabo sa mga disciples. Isa ka butang ato makita po dinhi. Sa diyang gipakalma sa Ginoong hangin ang balod, mas nailhan sa mga disciples ang abilidad ni Christ. And the same po sa imong life. Usahay dunay mga unos moabot sa tong kinabuhi para mohangad tas Ginoo. Unya kung tabangan na tas Ginoo, diha ta mas makaila unsa di siya ka powerful. Unsa siya ka healer, unsa siya ka great provider. Unsa siya ka powerful, amazing nga God. Meaning pinagi sa mga pagsulay, unos, problema, mas mailhan natog maayo ang abilidad sa atong Ginoo. Ako kabalon sa problema nimo karon unsa imong status karon. Pero hangad sa Ginoo ampo. And then ipakita sa Ginoo unsa siya ka powerful, unsa siya ka great provider o healer sa imong kinabuhi. Ayaw ka balaka kay ang Ginoo kuyog nimo sa imong bangka, dili kanya pasagtan.
Ginoo, salamat sa pulong nga imong gi-remind karong buntaga. Salamat Lord sa comfort nga taliwala sa mga unos, naagi pon mi assurance Lord nga dili mi nimo pagabiyaan Ginoo. Salamat Lord sa reminder nga naa ka kuyog namo Ginoo, di gid may tabo nga imong pagabiyaan. Nga naagi mapagsulay bisag unsa mi ka faithful diha nimo Lord. Ang advantage lang Lord, lig-on mi tuod kay naa ka namo. Lig-una Ginoo usa ka anak nimo karon nga naminaw, unsa may ang giagian karon Lord, ikaw maga-comfort niya, ikaw unta magapakalma sa balod nga iyang nagian. In Jesus name, amen and amen.